guys, pagka na kayo pag guys, nag-pags. Pags yan siya guys. Murag nag-uling. Agto na diri. Diri mi sa balay sa mama sa akong amo guys. Tugnaw na kaayo. Ang balay sa akong amo guys, dira ra oh. Dira. Likod lang anang ana siya nga building, likod ana. Nakaharang lang na siya nga building, medyo pula sa taas sa ang balay sa akong amo. Likod. Ano guys, pagka na kayo pags. Ito. Pags. Sige na guys, bye bye. Thank you. Sulod na ko kay wala ko jacket.